Talisay City Councilor Socrates Fernandez wa mabalaka sa desisyon sa Sandigan Bayan nga nagdili kaniya sa paghupot og public office. Nakaduso na hinuon ang konsyal og motion for reconsideration. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni Mayor Socrates Fernandez nga nakafile na siya og motion for reconsideration ni adtong Lunes. Ang Sandigang Bayan mihatag kaniya og siyam ka adlaw sa pagduso sa iyang motion for reconsideration. Matud ni Fernandez nga wa siya mahimo kung napamatud-an man siyang guilty sa obstruction of justice. May kalambigitan kini sa pagkasigop siyang anak si Joavan Fernandez sa dihang mayor pa ang konsihal. Matud niya nga kun barugan gyud sa Sandigan Bayan ang ilang desisyon, padayon kini niyang ipakigbiso. Wa man ta ingno na to masubo mabalaka gyud kay ingno na to nga taas-taas masadang hearing o padayon ta sa atong pagatubang nya mao may resulta. Kanang paglaom og pagsalig sa hustisya ato man gila. Mapasalamaton siya sa suporta sa partidong alayon kaniya. Si Mayor Samsam Gulyas mipadayag sa hugot na suporta kang Fernandez. Nasuwat man na nga sa balaang kasulatan nga kada adlaw do nagitay tagsa-tagsa ka suliran, pagsuway ato nang dawaton uban ang pagsalig nga naay magagahom nga tabang nato. Uban kang Rinanti Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak.